Hi guys, madumila ni Mother. Parang sa kami. Si Doy Doy to ana dito. Nagdala to siya piso kay halang-halangon. Piso. Ito piso. Okay na. Yahay ba ni Padordor? Ni Yahay yung madam mo. Hari-hari man. Hari-hari man madam mo. Tsaka? Sorry. Anong tsaka? Reklan sa daot. Sama, nakaluto ng kusinera? ilawin ulit. Aga. Bas ka para. Muna yung kusinero na. Dugangin, nagsabaw kay maglangoy ta. Panagumig ba niyo to, guys? Ito na video mga day. Me, kaon ka? Na may manok? Ha? Na may manok, me? Ta? Na may sudan? Sige na. Ikaw ba mo ikagustuhan ni Dini? May panigwa talaga ni Dini. Laki lang, mangig ka. Sabay mo sudanon di ay. Lain gini yang sa pare oh. Wagi hinui. Na. Sige na ba? And guys, mga unta. Di mo. Romeo. Rodney. Yes, nag-abot na ang Hello Black. Ipa-deliver. Abot ang delivery, guys. Wapa din, nakaduty ang yung driver. Giloyahan ikan sa pista. Tatiyo. Tatiyo.
Ano yung papansin? La jubi doa. Isipan niyo gana na ito. Ang marami ito noon. Ha? Ano? Lagi. Oh! Ano itong nag-ugdo? Balas mo, ano daw? Ginibas mo balas. Yung hindi na siya kasi kita niya paano nila. 40. 40? Sila na pa ng 40 na eh. Baik. Sila sa lagi. Yan. Ya kawan tolong ko ni. Yes. Balios ba? Dili nga tong help. Ito pa rin sir, dilo. Atong driver mo'y abadihos yang. Long pa rin sir, mga kawalong. Wala, muna sa bug siya sa wan tibaw lulong ka. Nara na. Rin sir sila sa sawo. Ay, ba nga kuno mo? Unay yung magtiayon ba? Unay. Bugsan niyo. Dito man na. Oo nga man. Hindi sila balik dyan eh. Katulong na rin balik. Ikatulo na ni. Kita yung ko na karon. Mag mana. Ha? Tadi nga.
Fiber. Kana, mga wire. Hmm. Nag-clearing man kunong kuan kabulakan ng mutulog mga kahoy. Nabundakan ang ilang kuan wire. May lang kung ilang supayay. Pag para ba niya sila na kuan? Pag pa sila na wifi. Uy, karga man sa ano? Block. Ay, kusugin ito lang itong law mo. Kanina. Karga mo na block ang sipak. Namaniya. Hindi, sipo na. Hindi. Yan, ano mo din. Dugay na nila bulagay. Ano ko sa ubos ng kita na ko? Karon. Nag-upload to kayo may signal. Ay, wa fiber. Wala din, wala na mga kurintiyan pa dito. Bago pa ni nagsiga. Ito pa rin. Urang adlaw mo sigaan na ni. Lunes. Lunes. Ay dili. Bernis. Natik dulu pengen panibay sa una. Ha? Hmm. Ada panibay sa una. Hmm. Kita na mo itong kurmirong hatod nila. Sige, di kakita sa kanan no. Katod. Live doon eh. Ito sa kanya. Pasignan na chambahan gini kang sa live. Di ka live kayo internet. Fiber. Oo nga. Humana sila guys. O discarga. Anak sa tagya ang nag-deliver. Kay lang driver wala pa. Naka-duty. Kay gikan pa na festahan. So ipalo up ko manggod ni. So ayan gi-deliver din nila. Pero dali sila kuan sayo na sila mag-deliver. Dali ra din ilang delivery. Ayan. Mana na sila guys. Salamat. Ano na sila guys. Bye bye. Sila. Salamat. Bye bye. Selamat.
Salamat. Naraman Pinay Beauty na deliver na nila. O may gani kay nakasayo-sayo sila kay kaulanon na pud. Wala pa nito nga ang ilang driver, so ang anak sa tagiya mo'y nag-deliver. Kaya wala pa man ito nga. Daw narada ni ang uban. Okay, diba? Deliver na Ma'am Pinay Beauty ang Hello Blocks. So daghang kayong salamat ma'am sa mga Hello Blocks nga imong gi-share para sa among balay. Daghan kayong salamat Ma'am Pinay Beauty. Hi guys, may hapon. So mga tumini store dito sa katong choir ang mga doon kay apa daw siya ikuan sa mua final sa ilang program. Ha? Mama? Hindi na siguro? Ha? Nakapit si Nestor kay kuha sa sayang helmet. Dala. Kato'y pakita. Manilhig pa mi din hugma guys sa kuan. Dani tulba may dani butangan og kawayan para ingkuran. Muna lang na sobra. Dani lang unta bisag duha lang kabuk ba kawayan dala ay kuno. Dami na de. Ano tila binito? Wala pa nakauli si Ninay Ador, so anhaw na mo din sa Lonsip View. Sa Sir Office. Ha? Namo to yung sa imo? Zaman, di ka sira? Pagsira na nga. Ay! Katong kuan ba? Katong sa program. Ngayon biya ka nga mag-kwanta sa butagong turong kung sa yung kwanot ka. O, unsa ba inyong gusto? Ano ba yung mong kuan nato? Ito ang mong kuan kay. Kato na siya ang kuhan. Unsa man, inyong gusto ka na ang program ninyo? Ha? Kapag mo ba sa inyong program sa inyong gusto? Di man may kabalog kuan. Matarang yung sa inyo. Sa ato pagigan sa reception pa, ino pa dito. Ako magpaan sa program na po. Kato na lagi ang kuhan nga na Gala tapag una. gala kapag una. Sa dili pa mo adtos ka na ang kananan una pagsulod ang brides ay maglingkod dito sa kuwan maglingkod sa basta tila ni kuwan ulo ikikan na din ikan ko lagi mi dito sa Dali na, di ka nasan. Dito po nila to sa assessor. Ano kung sa assessor ka? Abi mo na kung sauna, di ba dito ka sa assessor sauna? oo ginabi kayo Siya ang maghimo kuan sa program. Hi guys, nakauli na ni Nestor.
Og sinistor to ana naguli na pod siya kay mo adto pa tog balingasag. Yadto na mo to ang choir kay siya pod ang maghimo sa program. So okay na siya og siya ang magkuan ugma dito sa pag uli gikan sa simbahan kay sila man ang choir. Pag uli gikan sa simbahan, muuban siya paingon sa balay ilan ni mother kay siya ang magkuan sa program. O uban sa yang kuan mga kauban nga choir. Muuban po to sila pagpangas. Ug daghan kayong salamat sa inyong lahat guys. Daghan gyud kayong salamat sa inyong tanan. Lalo na gyud kang Ma'am Pinay Beauty sa mga materialis. Manang, daghan kayong salamat. Ate Gisilo, Ma'am Pinay og Sir Jerwin Vic. Daghan kayong salamat sa inyong tanan, sa inyong tanan-tanan, sa inyong suporta sa amuang mga sa amuang pamilya. Daghan kayong salamat sa inyo. Daghan kayong salamat sa inyong tanan guys. Ug hanggang dito lang video ko guys. Bye bye.